Sili. Ito man yung na-chill. Yung nagbike. Night-shield. Oh. Shield. Yan. Tanawa na ugo. Na siya shield. Si, galing sa sakit, may malasakit. Unsa daw? Man, kung kena mo kaon, alaan na. Isa, kakardiro, bot dun yaman. Mas in. Kabalo, kabiro. Kusog na mo kaon. Di na basta-basta. Kaon-kaon. Oh. Piyawa eh. Piyawa sa imong rap eh. Kana, si Saro, kusog na mo kaon. Pinalaman daw man, nakasuhid naman daw. Kaya di abrihan man, ni buriring man daw. Si Bukida. Oh, di abrihan man daw yan. Daw, ni bukida. Ang portahan man daw. Naala si Lala, sulod na. Roy. Karan na lang ng gulay tanan sa isa ka tanganan diri ah. Sige na. Para magkuha na ng manghudin mo. Sige na. Butang sa Oh, man. Pleko. Ala, wa ka nag-ampo. Ampo sa. Sige na. Ampo na ba? Ah, wala na. Diri na lang isa ka kanatanan. Tigangot. Ayaw anak. Hey, yay! Katawanan kayo ba? Ay, da! Dili mag-inanak ba? Labi pa Kung tayo nag-serving spoon. Ay, sus. Ay, Net. lagot yung ko anong dili ka balo mag-serving spoon. Net. Lingko dito, bi. Dito karong. Tus kilidron. Lingko. Pagbili ati yang yan. Wala pa si ati yang yan. Hindi, kita tote. Dapat bra. Katulo ra. Katulo ra magukad ha. Kung sudaan ay katulo ra. Ano ka nakampo? Gawad pelikot ini. Re, upo kay ganseran? Ang sarap to kalaksar we. Tulog ka na lang tulog na sa Marto kong kimba. Tabangi si Papa to pinta ka si Roy. Ikaw po sa tabang pinti kasi si Ian lang. Ayaw lang. Diri na. Nakayang ka rin. Tugidok. Patay na lang. Huwag na rin na magsimba ba? Dugat ka mo rin. Yung magtisimba, maglakaw-lakaw. Mga merenda, persling ko na. Magpa-announce tayo nga na yung merinda. Yan. Siya po yung baka ano, manglibre. At busbang. Kaya nabisita. Makabusto ka rin. Yung pang batol. Kanday ka doon? Simba siya, magpuyo siya pag na yung merinda bi. Kado. Sama na yung merinda ray apas. Pag ulitaw ana basig chicks ray apas anak puhon. Mao. Tati may. Mao. Magkabig. Mao. Magkabaw mo. Gingnan ang manok ni Batol baloy kayo sa gingnan og bati niya Bisaya. Diyan na. Okay rin no? Labot. Ulabot. Ulabot. Kay ayo dong. Kunabig. Samanta po ng basketball. Mao nang mailhan sa mga players ka ng matatag. Ayaw ana dong. Matatag. Hindi madadaling sismusyo. Tagalog na mo. Say hawd sa inyo magtagalog gidaw. Gidaw. Yun mo.
Ano to? Alam mo nandalag sa lawin. Dili ma. Abot man ang sinot mo jewelry. Mantog na de na makansas sa memay kay doon kay silingan ay magsisindik mag answer makadungo og answer. Diba tama ko pa rin oh. Okay, awa mo pare. Lai man to pare kay ang discussion kay berti man to. Ipin man to lai man yung subject. Sanay ka pare. Ganda kaya ang epe ba paraon nga. Makanseron. Sum ka pare. Tarong pare. Pasaron pa rin. Langkang utok-utok pa rin. Di man to module pare. Kauyaw mo to pare. Siguro ang pixel pa. Amir, aliw na ko sa tubig pare. Ano na pare, uy. Taba kayo mo pare ba? Kao na mo da pare. Bantog dahil madali maka-answer sa Timaymay no, kay makadungog sa silingan no. Buguyan mo po. Nico Ben! Lala. Huwag ka naman. Kaya muligo. Musta ko niya. Hindi kaya ang mo. Sampuhan ka ako na ba? Sabon. Eh, boy! Papaitan. Sampuhan ka ako na dayon basa ng titok brasan. Wa man do dali man kay ka. Wa na usik-usik. Ingot dili lagi ang usik-usik kanon Roy pagkaon una sa lamisa oh. Hindi ka ba na narinig? Kagabi? May magsinggit. Wa Ano ba dapat gawin? Wa mo ko dili gabi eh. Pagsabihan mo siya, Bi, anong dapat gawin? Magtipid ng bigas! Tapos, ay magsalita ng puno ang bibig. Ang bunganga. Ano ba dapat? Dapat? Bakit hindi mag-usik? Tam umutipid-tipid gil kana kanang kilo na tong bugas o kanang sa kasako pa. Hoy, Hilas. Hilas. O kaya isa ko na naman tos lubot. Awi sa mga tumuhuro. Di ba? Unsay pinaka-importante diri sa balay nga kailangan dai nato gani. Pinakauna. Loloban. Dili ba tarong ba? Pinaka-importante nga kailangan ba? Manang dere na kayo itong mahuro na itong bugat kay nailoloban. Ay dili bad man na. Ay pagsultian. Number 1. Ayaw lagi bad. Saro. Number number 2. 2 ka. So, let's start manali. Number 2. Sibuk. Bukid. Ayaw ba yan bad. Bukid nun. Number 3. Si Kaibu. One kang table. Number 4. Number 4. Di magyaga. Kuhanig tubig na po siya. Number 4. Dali, dali. Dong. Roy. Dali, Roy. Palihog. Padapin ng pitsil pag kumain. Padapin. Padapin ng pitsil. Sama na eh. Dali, Dong. Magkaon lagi, Bi. Usapon ba? Di kay tunlon ritso. Padapin ng pitsil, Dong. Thank you, Lord. Ulo man nga na akong sus magtutol. Pasan ka mag to? To? Ilis na lang og t-shirt. Hapawi ra nag t-shirt kay magpinta kasi man ka. Nabay magpati kasi nga bago ka kanina. Correct. Usa kay mensahe nga di na ako Alam mo ba, malimutan. wala na siya andito. Yan. Crush. Sabi niya gugaw. B, maagian jud na nimo bi halimbawa ulitaw na ka. Nya nung anak kay Kuya Roy, nya tanaw diri. Nya na kay crush. Hindi ko maagya na. Ang kababawal. Unya, sa pagkahuman anak dong. Tapos kuan anak dong kanang ano man na bi pag nana kay crush, halimbawa maadto ka dito sa dapit sa balay sa imong crush o asa dapit imong crush. Maulang man ka anak bi nga maadto ka dito, moagi ka dito hugaw imong sinina or wala kay ligo or baho ka, maulaw man ka anak. Kaya Di syempre, lang ka musulod.
Moagi man kadapit sa imong crush, makitaan man ka sa imong crush, makakita imong crush sa hugawa na niya. Magkakita lang, pero di ko mo ito baho. Anya dapat mo ilis yun nga dili hugaw ang sinina. Ah, mati kasi hugaw. Napambali ko, ganyan ko napahugan ng daan. Magkabitaw tama ang pudroy. Hugawan mga magpinta kasi. Ay, magpupinta kasi. Biskuit, may akong patik kasi tihat. Kape. Maulang. Mora na ron. Pinta kasi, adog pinta kasi kay painit try apas. Yan eh. Na. Maana ang ginawa. Maana ang ginawa na nga di na lang ta magpainit. Antong karon. Nako ito kuya guys, baka ito. Kaya wati ka uban dito. Ito ko po kanina, mapilit ang kuan. Ang Kalabasa. Puro magali. Batok yun, kagyan nga ng bahay. Batok yun. Balik ko na, balik ko bangat. Bugawas na na. Ayaw ka na ba? Bubang! Battery na ako. Tarong kita ka ng battery. kahilas. Papagiwan ka, matakad sa lubi. Bakit ka kabot dito? Lubi na imong mahong. Ayo anak dong. Bad lagi ka dong. Yaga ori ka kuya roy roy. Balik ko ganun ba? Kuha na ko tong alambre imong hikot-hikot dito kay ako tong gamiton. Oh, away ang agtang gahapon oh, nabangga. Ay, dan. Ay, dan. Wala naman. Ang diri sa taas, mga kanina, mga short. Diri daw mga, diri daw mubo, tanggan, gigot sa buma, mga brief daw to. Wa to. Kay gamiton to to. Mga kwan daw, gabmay daw nga. Damay. Ugawa na mo sinabi. Uy. Hendroxan na po nato na para makuha ang taon-tum. Ay, Laka. may Claudia. Iklog. Oh, grabing hangin, parta. Oh. Ay! Hindi ko upload sa TikTok, be. Ano man? Bawal ang TikTok. Matemporary, ano to? Nakuha na dito, hindi mo na Gigi, nakuha na daw, tansan, naban na daw ka. Wala, uy. Naban. Dili pa ta ka-upload. Dili ta ka-upload ron kay na-violate ba? Ambot na, siguro yung nag-report. Report tayo. Siguro. Ambot, basig nasuko. Nasuko. Ay, pag-editan na lang ng TikTok. Ayaw, uy! May pa. Ayaw, uy! Wa na nahulog ng kuan. Sa nina ni Chup. Tarungan, ay hipusa pa na dong. Hipusa kaya na, bi. Hatag ni ka, Chup. Ang atchup man eh. Diri-diri sa kilid, umuulib itong Atchup man eh. i-shake ni magtarong na. Bro, I-shake og tarong. lay na bawi. Yung kaganahan ka, ana. Wa na, mahug. Tarong nga. Taklubi da yung daan. Gamay na bilang ng gibilin. Ay, Nagulay? Ambot nila. Sila na duha o ka. Sarad inang vitamins dayon. tira din na kami. Taro nga ha. Pa-advertise daw ana be. Celine. Sili. Gigo. Pwede kong Dili. Ano? Advertise din ana. Sili. Ito man na i-chill. Bike. Night shield. Shield. Tanawa daw na siya shield. Galing sa sakit, may malasakit. Ah!